Anya laki din! Oy, Bernardo, nagapam. Napangkuin la ko dagiti ginatang ko abuti ken landok. Anya ngay day taimot mo. Pangaldawan may kadagiti agi inak manang. Bagas amay sa kilaw ken may sa apiraso abangos. Umanay day ta, akanan nyo. Umanay manang. Agtrabaho ak intong bigat. Gumatangak tumanan Una yan pa nagbiag day ta. Sangkasapul, sangkasangyo pa yan. Anyamat na ito ginatang mon. May sakilo lang abagas. Agan anos ka kadi bakit? Umanay nga rod dahito ginatang mo asidaan kat lima dagiti anak mo. Uray da kay latiag sida Di ko lati sida kon. Iso aka duam ti digo ken nateng. Ay no, Bernardo. Ay maum-uma akon iti kastoy ang panagbiag. Ay na, adan to lata swerte adumteng. Ay tap nga mom. Uy-uyawan dagiti kaaruba ti panagbiag tayo. Bimak nang daaminan. Datayo lang ang tagrigrigat. Uwan nga rod. Di manang kula sa dinasabat ko. Katawa anak. Apay nakakatawa ka diti lang kaya bakit? Ay, gapo siguro ay iti kinangisit mo. Sapay kulot day tabuok mo. Kaskala negro. Nagsakit mo't ibagbaga mo. Napudawak mo't idibaruak Ah, Nimisitak ata kanayo nakarumrumwar ng agbisbisiklita ng aggatgatang itibote. Landok, lata, kano anyapay dita. Di ka katagyaman, tanagagatak ng asawa mo. Marsha, nasabat ko din na minsan nga daw nila kay mo. Nagaanos man nga agatang itibote kan landok. wan manang. Iso lang amin ti kabailan na atrabahon. Sa bagay, no saan ang nakalpas iti panagadal, narigat at talaga ang makastrak iti trabaho. Imbag si ka manang. Tamang opisina nila kay mo. Ay na, nabayagan na regular iti kapitolyo. Ay, imbag man, manang. Iso ang nakagatang kami itilugan mi. Kan, naipatarimaan mi pa yan ti balay mi. Daytoy labalay men, ti kabasitan dito lugar tayo. Kat, kasanungay ang mapadakkalyo, no agat-gatang laang mat iti bote kan landok nila kay mo. Manulaang mat nga iti sapul na iti kasta at trabaho na. Ay sus, manang, ninsamot lakay mo dahit agdadrive iti lugan nyo. Ay, dumparan datan samot tayo. Ay, naglokol! Dandanin natan madungpar. Ay, pasensya kan ha. Nagkasaritak man nila kay ko. Ungta! Apay, agan ano ka? Dandanin ha kami na dalisan. Nakain mo ang around. Nabartak ka manan. Kanayon kamutlatan nga agawid ang nabartak. Kanayon ay ay maturo ka. Kasano ka nagtrabaho akasta ka? Ay na, unay kat nervyos ko na yan. Apay apang pampagam na ikabarukong mo. Kasano, dandani na kami nadungpar ni Manong Dulpo. Apay ngay? Ay, Jackman amo. Dire-diretso matlatan jay lugan na iti pag-istoryahan mi kanimanang kula sa akaslaawan preno jay lugan. Amang ano na bartak? Siguro Kanayon mo tama bartak. Malabsa ka makininom iti waiting shed no kasta mo malang. Awisan nak pa ang mga puta responsable ang asawa. Jack kayat. Ay, nasaya at mat ano kas talakay. Uray uyawendak dagiti ka aruba nga gat-gata nga alang iti butik ng landok. Nangisit, kan kulot ti buok na. Awan mo't bisyo pa kahit. Ay, uwan nga rod lakay. Uray awagan da kon iti negro. Tanaano sa kan responsable ang apadre di pamilya. At iti balon mo, Dolpo. Ikarga mo na di tabag ko. Masapa ka nga agawid into numalam ha? Kitno, overtime kami ngay. Overtime? Adula amin nga overtime nga ibagbagang. Ne,
Anya na iti nakakarga iti bag mo. Danom. Anya danom? Kat no inangot ko agat arak met. Danom dayta. Agin inom ka iti opisina yo? Ay, ikatan na kantibos mo no kasta ka laang dulpo. April? Manang Marcia. Apa yan? Naan-ano day tarupam? Kan limtag dagita matam. Makakita ka pa Matay ako. Ay, sige. Umunag ka. Saan ang mabalin ang matay ka dito, ruar? Ay, aktugaw ka. Tagasak day ta black eye kun bukol di tarupam. Manang ko. Sige. Agtugaw ka. Ay, ibagam, no anya tinapasama ka. Nilakay ko. Anya? Nilakay mo, anak ka gwap-gwapo. Nagtayag akas la artista. Dinanog na ka? Kasta ka di? Nagsinungbat kami ngamin. Anya? At da babae naman ang. Saan lamay may sa ti babae na. Mano ti babae na? Ado, limansa. Naganon? Day takot ngamin, nakiasawa ka itinagwapo. Ay, sakit mo't gayam iti ulo. Manang. Hey! Nakaduak ita. Ay, ne. April, sika dayta. Owen Manong. Apay na ano ka? Sino ti awan konsensya na anang danog-danog itirupam? Ay, nilakay na. Ala, agluton. Taagasak dagiti sugat iti rupa ni April. Ay, buwan bakit? Ay, mas matkit diti si dahin tayo ita. Taado ti naglakwak iti butikin lang daw. Sige. Imbag ka pa'y Manang. Tamay baon mo agluto nila kay mo. Aglabapay aglinis dito balay. Ay na, nakaan-anos ni manong mo. Nilakay ko. Awan lang arudan trabaho na. Sadot pa'y. Agbabae pa'y. Nagmalas kan anak ki asawa, ading ko. Apay manaw, Tumagas na pa dito, itagsyat tayo. mapanak pa agila ko iti butbutay. Umay kang hidit. Pati no nagagat ka launay. Inton maminsan ton manaw. O sige, mapanak kon. Bakit? Agreklamo ka pa'y kaday? Naimas to inyawid ko si dain. Apay ko mga agreklamo aknay. Sus! Ano dyan? Kaslada na idong. Sus. Bakit? Naidong parsa mo idilugan ni Manong Dolpo iti dakla kayo. Ay, sus. Nakaw. Nabartag sa manin anag maneho. Inak man kitain. Mangan tayo pa Bayam tamangan. Inak kitain ni Manong Dolpo. Kita am kinapasamak dulpo? Nakita ka man na itong para dialogan dito kayo. Di nakpapasulan. Apay kumaasaan? Kat nabartak ka nag-drive. Basol dito kayo. Apaya sana naglisi. Ay na, kasano ngayon? Marakrak-rak mo tantoy bisikleta nga da sidecar na. Ay, uwan nga ron. Kasanon nga no kargaam itinagado abote kan landok. Ang mga no mabati ti sidecar na. Ada plano kahit. Anya ti planom? Mga lata iti tricycle. Tapno sa anak umit ang mabanog ng agpidpidal. Ay wen may mayat manenday taan na panunot mo. Uray hulugan. Tano sa anak nga gatang iti buti landok. Agpasada. Di adamanin mainayon na kwarta tayaw. Ay, wan lakay. Ay mayat daytaan na panunot mo. Dagdag kita, ako nada. Sa dinuti pa pa na, manong pul daw. Sige kayam tin naka-tricycle. Agawin na kaon. Ni, nabartig ka manin. Umay kan tay tulod kay Jibalayaw. Baro ti tricycle mo Hulugan lang manong.
Progresyon, biyag mo ah. Saan mo't manong? Umay ka kitin. Aglugan ka. Nakitakmat nga intulod mo ni Manong Dolpo di tabalayda. Agirig-irig mo ngamin ang magmag na iti kalsada. Nabartak manan Ay, kasano ngayon no mapanagtrabaho? Kanayon mo't anabartak. Problema nga ron ni Manang Kulasa. Sapay regularan ijay kapitulyo. Sayang mo't jay trabaho na. Agtrabaho pa nga ni Manong Dulpaw. Day talatan agin inom tiar aramidam si kaalaklakayan. Ah, Sinayang mo dagiti gundaway adimteng iti biyag mo. di ka man sumanaw. Kasano nga itan? Kat inikat da kamutan iti trabaho gapu iti kinaartek mo. Naawanan da, itinanos nga empleyado. Ay, intong par mo pa jay lugan. Maturo ka ko na. Sayang, Dolpo. Ado ti sinayang mo. Ita, kaasin ti pa nagbiag mo. Da kayon samot jakin kukwa iti kabarbaro a junk shop dita junction. Ay, wen manang. Kasano? Maduti suki nila kay ko. So, na panunot min ti mangipatakder iti bukod mi a junk shop. Ay, nagbiitan a nagprogreso ti biag mo, Marsha. Agbisbisikleta lang nilakay mo. Kan agat-gatang lang iti bote kan lando. Ngam ita, adan bukod yu a junk shop. Nagagat ngamin nila kay ko, manang. Kat dayta mat ti pagbilibakkan kwa na. Naimbag ka pa'y, Marsha. Nagswerte ka iti asawam. Ay na, no tinaasawam kat nagagat, asaan amang martak, kan saan nga agsugal, kaskalan na nga bak iti loto. Ay, pudno launay dayta. Anya lakit din amalas kun tamamartak tinaasawa. Swerte ko man, taada trabaho na. Ang gapo iti bisyo na, kaasi itan ti biag mi. April! Naan ano man yung day tarupam? Pinagbalinak manan na pancingbag nila kay ko. Anya? Unay matanda dyan nga asawang? Manang, asino nga itakin ko kwa dita nagpintas alugan ang nakaparada dita sangwanan ti balayo. Lugan mi ginatang ni manong mo. At lugan nyo? Wen, naanos ngamin ni manong mo. Nagmayatan ti biyag mo manang. Ay, sika, aging gaita, ipalpalubos mulat ta adangdangran na ka ti asawang? Di ka lamaas yan, di tabagin. Nabiit mo ti pa nagprogreso ti biyag na Bernardo kan Marcia. Katsika, anya ka ita. Awanan trabaho, kan awanan kwarta. Ay, awan pa igatag iti arak. Ay, nasayaan mat, no kasta. Nagrigat ang tikas to biyag. Talaga narigat. No inanadam ko majay trabahom. No inanadam ko majay trabahom idi. Diyada kumapailang aging gaita. Nalpasan, awan nga ron trabaho kon. Agistambay kalatan nga agnanayon. Agritiro kanto nga istambay. Ay, ako rin ka man. Ninsama Bernardo di Rumor e di balayda. Wan, iso. Ay, inak man ka sarita. Bernardo, Ne, apay man oh? kasarita ka kuma. Apay aya? Amo mata na nabayag nga awan trabaho. Wen nga rod. Nabayagan nga wan trabaho man oh. Kasano ngayon ti pamilya? Ay, ala, inak man nga agtrabaho iti junk shop mo. Anya? Kayat mo? Una, sana nga agpilpili iti trabaho ading ka. Sa bagay, agbirbiro ka kitag trabaho iti junk shop. Ay, ala, nakon. Ikarek, sana kun nga agpartagpay. Sige, nasayad no kasta. Ala, mabalin nyo timang rugi inton bigat, manong. April, nagadumat tan akarton dagitawit mo?
pinanawan min di asawak manang. Ay, nasaya at matno kasta. Agasem, tadanugan na ka lang arudan. Agbabae pa'y. Wan nga rod, iso ang makipagnaod kami pa'y lang kadagiti anak ko dito'y balayo, manang. Sana bale, tadakkel matan to'y balayo. Adun ti silid na. Ay katwan Wan gaya manang, matulungan nak nga ta ni Manong Bernardo ang makabirok iti trabaho. Ay kat sikan ti pagbalinan mi a sekretary na ija junk shop. Mabalin, manang? Wan. Ay, mayat gayam tikas dyan negosyo. Saan kan nga umadayo pa'y? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.